Kaping 30 ka mga tricycle sa Tacoron City sa Sultan Kudarat ang gikalingawan human giadornohan og colorful Christmas decorations. Nagpa-picture gayud ang mga misaksi dihawi parada ang mao mga tricycle sa Tacoron City sa Sultan Kudarat ato sa Christmas Ride Contest dungan sa Inugyunay Festival sa syudad. Nagpakitang gila sa mga tricycle driver ug operator sa pagdisenyo sa ilang mga unit. Christmas vibes gayud ang hatod niining mao mga tricycle unit sa manindot niining Christmas decorations sama sa mga LED light ug duna pay Christmas tree. Hinuon sumala sa City Tourism nga dapat masakyan daw gihapon sa mga pasahero ang mao mga tricycle. Niatong 2022 unang gisugdan ang Christmas Ride Contest sa syudad nga ginaatangan na sab sa mga taga Tacoron City matag Inugyunay Festival.